Bay! Tubangan sa bay Julie to. Saan naman ka nga? Tago-tago, makatinglon. Psst! Ay saba ba kay madungkan ta ba? Usa man ganawa ko'y kwarta. Yo. Bye. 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 Bay! Bay! Mao ni yung mga batasan sa mga utangan. Bisag nakadungog na, magpabungol-bungol gihapon. Bisag nakakita na, magpabuta-buta jud. Bisag mata na, magpatulog-tulog gihapon. Maayon tag mga bungol mo, mga buta mo. Ug unta, di na mo kamata. Lisuda gini yung tinglon oy. Labon bitaw mo tong pagpangutang ninyo. Perten yung paluloy para makautang lang. Luoy nga lood. Stoy! Pa! Unsa man ka nga tago-tago mo ko diha? Tubangan sa bay Julie to. Saan naman ka nga? Tago-tago, makatinglon. Psst! Ay saba ba kay madungkan ta ba? Usa man ganawa ko'y kwarta. Ugoy kwarta, imo day atubangon. Sabot man na. Dili kayo mong tago-taguan diha. Masuko ino nagsamot. Nasuko na magali na nga naningil pa. Unsa nagkatubangon na to nga wa tay kwarta ikahatag. Mo paghilom diha ba? Sige, di day ko ninyo gawason ha. Di po kumuhawa dire. Bisan pag mabuntagan ko dire, di ko kumuhawa dire. Syarog di mo kaihiog kalibangon diha. Ngayon CR na dire sa gawas. Sige, kinsar di mo sakit ang pantog dali kaihiron. Mga bungog raw sa inyong utot da arog di mo kalibang sa kadlaw. Ah, grabe po na imong amigo din oy. Yung kay maningil di man po muhawa ng pultahan. Unsa naman na siya? Uy, kapalo siyang way taong mitingog. Wala ka ang na siya. Grabe, maningil po na siya. Di mo kahulat. Di mo bayaran na to. Hilom diha pa. Ikaw mong gani, mangutang ka bay Julie. Di ma ka mula ka o di ka tagaan. At tubangan dito pa. Maulo ta sung silingan. Nasig pangayod as putahan. Kabalo biala tong silingan nga narta diri sa sulod. Ang atong silingan lagi nakabalo. Nga si Julie wala man nakabalo. Ay nagsaba ko diha. Sus, hawda gini mo mantago pa no kung na maningil tao diri sa imuha pa no. Sus, ikaw ba? Wala lagi tay kwarta. Mo nagpahala uy, di na sila gawas uy. Pahala na siya diha. Dali ba kay kalibangan na kay ko ba? Saan naman ni ron? Sus, agwantasan na diha. Ay patakatakag libang na napay naningil. Tulog sa dito ka. Tulog sa dito, mawala lagi na. Sige, sige dahil mong gawas da pwede din ha. Paalag maabtan ko isa kasi mana dali. Matog na ko dali kapuyon. Pa, gawsa si bay Julie to. Bakit kalibangan na kay ko ba? Sus, saan ka uy? Nang, labog kita ni ron. Wadyo ka diskarte pa o. Para mula ka na siya ba? Ikaw diskarte diha, ron makalibang ka. Pahala ka diha uy. Grabe do ka pa na. Sag-utang gay. Dugay ka mo. Sige, tanaw na to ninyong kagahe magbayad og utang. Oh, asa man ka? Ayaw. Na, bahala ka diha uy, di ko matubang. Pa, bahala ka diya pa. Di na ako makaya ako rin diskarte ane. Oo, abri na. Uy, bay, nadi ka diya, bay. Karon pa kong mata, bay, uy. Karon pa kong mata. Ay nagugati ka bay. Bito, bay, pilang day utang ni Papa diya, bay. Oh, unsa man ka? Mura mo kawan na himutang diha. Pagdali ba, pila gay utang ni Papa, ano? 700 na to bay. Kailangan yun ako ng kwarta bay. Dugay na kinutanga bay. Elementary pa kong papa ug imong papa bay. Hantod karon wa pa na bayre. Dali abi, bayad be. Kini akong utang sa kong Papa, bay. Ako na diskarte ane, bay. Para mabayra na ka sa kong Papa. Sos, naara man na. Hapit pa tayo mong tagay diri hinulat. Bay, mura din akong ikabayad sa mga, bay. Sana bay, binuang man mo ha bay. Bayaran ko nimo piso. Sus, bay, buhian na lang ni, bay. Hantod sa mangitlog, mamiso ni, bay. Puhon ani, bay. Mangitlog, mamiso na po ang anak ani. Pilter, daghanan ni, bay. Ginansado pa kay kaani, sobra pa mo gibayad. Sama na bay, binuang man mo ha bay. Sulod sa 20 ka tuig nga utang. Tagkaan ako nimo piso. Pagdali, bay, ba? Dawatan ni, bay. Bakit kalibang mo na kayo ba? Ah, di ko dawat ana bay. Mudawat ka, malibang ko sa tubangan. Kalibangan abi ako. Ay, bebe. Oh, dugay, mudawat. Ah, way klaro mangutang. Bayaran ra tag piso.